3.6 kilos gagituang Shabu nga balor og 25 milyones ka pesos ang nakonpiskar sa operasyon sa Kapolisan kagabi. Atol kini sa bypass operation gagilusad Cebu City Police Office. Dito kini matigayon sa Macopa Street, Barangay Basak sa Nicolas. Arestado si Alfred Gabunia, 35 anyos, lumad nga taga Barangay Ermita. Usa ka dakong pakete nga gibaligya niya nga nagsil sa nagsilbing postal buyer sa Kapolisan. Pagrikisa kaniya nakitaan ang daghan o dugang ginaghanon sa mga dugas. Padayon pang gipalabman sa Kapolisan ang ilang pagkisusi kabahin sa dakpan, labi na sa iyang mga contacts o kakuntsabo. Wa kakuai sa Balitang Bisdak ang habig sa arestado. Nakakonect siya dun sa previous operation din. No? So now we are working on identifying yung another link niya. So murag nagsumpay-sumpay na sa mga dating mga players dito sa Cebu. And yung link din niya sa Mindanao.